Hi everyone! Welcome back again sa my YouTube channel. Today is Saturday guys. Wala may duty. Parehas ming nonoy guys. Wala duty. Uy, kainit ba eh. Kanina ning uwan to karon irainita na sa. So karon guys kay ako ra isa diri wala si nonoy guys. So asya sa Cordova. Guess kung sinong sinusundo niya. Tao guys, namuari si mama guys. Galing siya ng Bohol. Charot bis Tagalog. Gikan siya Bohol guys. Muari siya diri sa mo bakasyon o pila ka adlaw. Bakasyon siya siguro 2 days ra. Mabalik na sab siya sa Monday guys kay na pa siya asikasuhon sa Bohol. Okay na, at least nakita mi after a long years. Tawag 2 years. 2 years kapin sa mi guys wala nakita ni mama kay 2020 man ko ni aring nunoy narig Cebu. February 2020. Dugay-dugay na sab guys, di ba? Excited na ko to see my mother. Naghuwat lang ko nila guys kay nagtawag si mama, nakadunggo na daw sila og ruro pero si nunoy na uwahi kay expect man namo guys mga 1:30 maabot ang sakjang mama niya kay sayo man di ay so siguro pulindagan. So excited na ko mara to guys. Later mobalik ko if na si mama diri sa balay. A few moments later. Daghan ko kulo ganini. Kini may giuli pag uli gad kay mura magpantalon tanaw kay na may kuan na. Mura lang ito pantalon. Hindi ra may ang kuan ba mo naman ko ilain gud. Ato na po kumamali. Hi guys. My mother is here. Dala siya guys, abot na from Bohol. Nya karon guys kay nangukay ko sa iyang mga pasalubong guys. Pasalubong ni mother gikan sa City of Divisoria. T-shirt lang puti. Kani lang Divisoria gikan guys. Oh, tag 50 na lang. Pamain everyone. Pamain. Wala nga ipari sa na i-blue nga kuan. Kana daghan agad Hindi ko naging ani mama uy. puti. Ay mabuang puti. Hindi ko kira puti niya kana na yung mga design. Abi kay Hindi ko na nanoy. Kini di ka mga ini taas nimo. Asa kay tiniguang naman na lang. Naligo din ako. Tiniguang. Na guys, oh, may shoes. Kuan na daw ni guys sa Divisoria kanang tagpila Dili lang nila. dili ka mga ni 80. 80 pesos lang ni guys sa Divisoria. So, Di ka mga diri ini guys lang. mga Lang. to 80. Tingnan na si dada na ba musulog lang ana. Oh, so mo ani. Humot kuan guys, humot Manila. Manila. Nadya mo na nagaan ang kuan. Suglan pa man ni mo balik eh. Ipay habol ihatag na nimo daghan ko habol dito lang. Umuli ka tos bandiha ang daghana. Habol. To ay mga hapin nga nini. Pero may bago nga blue nga hapin. Suglan pa na ni mama kay na pugay padas katong mamang nunoy katong na yung katong pinalit ni nunoy nga dako na ko. Padato nang Kapoy dang short at tulong ka buo. bilit. Ang di ba tayo short? Napoy ko to gini. Tag 50 rang dito nga nini da katong ukay tag 15. Barato lang mag Manila no. Katong na ising bahay na ha, nga tag 15. Kasi yung gipalitan, mali pa ito. Tao po dito yung dagko Ito ni uli po ko dyan gipalitan. Yes manahingi dyan gisimba. Hindot man eh. Ang ngayon, makakuan eh. Lami lagi na lang parisan ni mo kuan. Mura magkagarsunis tanawon. O kanang maong. Duro di ang sanina ma. Kana ragat tuhan di isa ako. Brown di ay. Sa di brown. Si bro, napangbay man eh. Kari di ay. Kam mga ina gamay na nimo lang. Sakto man na ma. Ako yung pang sukan. Kari ako na pili maurang pwede nabili na mo. Kanang puti. Di ba na ko inani sa una makatong yelo? Imo pong gihatag na ako imo gikuha po balik.
Nah, bau ha, tuwa natin ng Arsinia. Ah, dito sa Manila, isang ibijaan. Buwan is Batsinia. Ibijaan sa Manila, daghanang. Hati, drabo dito Lourdes. Ilunted, I-upload na. Usa ka bag dito. Tumapan. Ate! Ingo sa mama tiyo pa. Isang ibijaan sa Manila lagi. Oh, gadaghan mi kuan guys, ukay-ukay di rin dapita. Ikan ni kuan guys, sumot Manila kani. Kani Tondo. Sa Divisoria City of Divisoria. Hindi ba di ma? Hindi ba na sila? Isukog ko ng kanang pagtalo nimo lang. Hindi na nakapalit.